Hi guys! New day, new vlog! Wala sa tay challenge karon kay wala si Teltel. Nagtrabaho siya. So, ang himon na lang nako karon kay mang prangkol ko sa mga naasa ko ang contacts. Para na ako'y ma-upload og na ako'y himon karon nga adlaw para dili sayang ang oras. Okay guys, sa prank call nga akong himuon, magpanggap ko nga as a LBC murag worker o kanang health office worker. Basta mabalalan ninyo karon og unsa akong mga panghimuon kay nakaset na ni sa ko ang mind. So guys, ang una na akong tawagan kay si Kuan, si Mata, si Kyle Perolino. Mutlangan ni mentag mutubag ni siya. Hindi ginakudbaan ako. Na, tawagan na to. Magpanggap ta as LBC or health. Basta sa nga na panggap lang ko ha. Yan na. Ito si Mata. Tawag. Loudspeaker ni nako. Hala nag-ring. Hello si Kyle na siya. Kyle Perolino from LBC Dimitayap dahil ko na nagpadala ni mo, sir. Hello, sir. Nagpadala ni mo from LBC Dimitayap sa requirements. Ay, documents daw ni siya para sa scholarship. Sir, na 500 pesos shipping fee. Kailangan ni mo makuha karon kay para maka-fill up ka din, mabalik sa nagpasa. Ipalungan ta. Yate mo niya ay. Usob. Nagkurog mong gulo kong tingog. Pag nagulbaan ko ba yan? Usob. Siguro sa lahi na punta. Wala ito na siya. Wala ito na prank. Basta makita lang ni mo, Kyle. Di mo tubag mo. Nagkagmine. Failed atong una. Sunod na to, si Roy Dawata magpanggap ta as a health officer. Ay na to siya nga. Dili na siya magawa sa iyang balay. Mag-quarantine siya for 14 days. Try natin kung magana ba. Let's go! Kumentag mo tubag ni Mata ba? Nag-ring. Okay, matubag. Uy! Hello sir, this is Mitsayap Health Office. Kailangan din mo mag-quarantine og 14 days sir kay natrack ka sa among site nga naggawas ka sa inyong balay di na ka pwede magawas usob. Hello sir, this is Mitsayap Health Office. Kailangan din mo mag-quarantine for 14 days kay nagawas ka sa inyong balay di na ka pwede magawas usob. Yes sir. Hello sir. This is Mitsayap Health Office. Na-track ka sir, nagawas ka sa inyong balay. So you must quarantine 14 days para dili na ka makakalat sir. Kailangan mo magpundo na sa inyong balay. This is Mitsayap Health Office. Yes sir. Sir, kung magawas ka sir, matrack ka sa site sir o aduan ka dira sa DOH. Yes sir. Nya lang sir. By the way sir, ang nagreklamo sa imo sir, kaila ka sir. Nay nagreklamo nimo diri sir kay sige daw ka gawas sir. Yes sir. Sir, si prank na siya sir. Kailan ka ni prank sir? Prank? Oh sir, kailan ka ni prank? Ano man sir?
Gareklamo ka niya, sir. Lah. Gikon, reklamo na ako Franklin Call. Reklamo na ako. Wala mo gigawa, sir. Sir, uli naman to, sir. Karlo nga gawa to kayo, nagtasok ng bomba. Gareklamo mo ka niya, sir. Ayaw, ingon niya, sir. Di na daw ka magawas-gawas kay basi daw magkinaon sa sir. Wala man, sir. Gigawa sa mong tasok bomba. Magtasok ng bomba. By the way, sir, familiar ka sa prank call? Frank, oga. Familiar ka sa prank call? Saan sa sir? Familiar ka, sir? Or wa ka kabalo? Wala ka balo, sir. Prank call, sir? Na-prank call ka, sir? Wala ka balo, sir. Ba, sinsoy ni buwa. Gago ka ba? Hindi ko na. Ay, kinang kwan ba? Puta kulpahan ko ba kaya? Di ko si Frank atong Franklin yan. Ano din sa mukha? Puta kulpahan ko ba? Hindi ko lahat. Abi ko si Paul kaya. Number mo si Paul Parian. Gago ka na bata ka kulpahan ko ba? Nadakpan na ba ako kay siya? Na! Ano ba? No. Na-prank call ka, nag-video ko. So, unsay maingon nimo sa mga subscribers nako ug sa mga taong gagawas-gawas? Saray. Oh, nag-video ko diri, oh. Putang na. Ang nadakpan niya ako tinod dito. Nadakpan niya ako may. Ano kulpahan ko? Biko. Dakpo na po ko ba? Hindi. Kita ko bomba. Sige ba. Amping. Salamat. Ay, pulos ng gago ka ba? Sige. Sige. Oh, play. Hi guys, mag-subscribe ka mo sa channel ni AJ Insoy. Kuya ka ni siya. Frank kayo. So 100% na prank tika. Ay mga kwan, 1995. Ala. Sabi ko, pagkabatin ako sa Frank, itong Franklin ship na mo, diba? Kulpahan ko eh. Ano na, dudan ako nga, murag si Paul, ikaw. Ala. What time, murag sineryoso naman eh. Sige ba. Salamat, Mike. So, katawan na prank na to, guys. Si Roy. Na-prank na to. First prank. Done. So, second, mangitadag second na to yung prank. Ingat to ng Japon. If kaya effective ang health office. Good. So, next. So, okay guys, ang sunod na to si John Paul Pedrajas. Mag-prank na to ni. Promise guys, dili ni scripted. Basta mag-prank ko, dili ni siya scripted yun. Sige na. Calling. Health office na, sir. Hello, sir. Is this JP Pedrajas? Hello, sir. This is Pikit Health Office na nagreklamo ni mo diri, sir, nga nagawas-gawas daw ka o mag-quarantine kag 14 days. Hello, sir. Sir, this is Pikit Health Officer. Kailangan daw nimo mag-quarantine og 14 days kay nakita ka sa mong site na track ka nga gagawas-gawas ka, sir. Asa ka? Saan ka? Hello, sir. Hello, sir. Sir, na nagreklamo sa mga diri, sir, kasi daw kagawas-gawas, sir. Ha? Na nagreklamo ni mo diri, sir, na ito sa mong office. Kay ginakulbaan, sir, kasi daw kagawas-gawas. Okay. Sir, si Kwan na nagreklamo sa mga, sir, si Frank.
Sir, kaila ka ni Frank, sir. Nagreklamo kanya, sir. Kailangan daw. Nagreklamo siya, sir, nga permit ako gawas-gawas. So, ang penalty, sir, kaya Kira? Ano? Bakit? mag-quarantine daw kag 14 days. Cellphone. Nagagawa ko isa, pero kung pagpalo na ako. Sige, ganun, magkapo man. Nagagawa, sarili na ilit. Low mo. Pagkuhan, yung pagkatagag instant, mo tingin. Sir, kung nakakasayan yung gawas balay ron, sulod na, sir, kay basig adtuan ka dirag. Padtuan ka dirag. Ambulance. Sir. Gipalong, guys. Ay, katumagod si JP, guys. Dili to basta-basta ma-prank. Bright kayo to basta tawag-tawag. Kaysa mga siya na permiga prank sa mga. So, folks. Peace. Grabe ka, folks. Isukay ka, folks. Di mo ka matahod. Sige, next. Shout out JP Pedrajas. Gaya kay Gutok, gaya kay Gulo. So, okay guys, na-fail ta kay JP Pedrajas. Next kay si Mamang Kas, classmate na ko ni siya, nga taga-Pikit, Japon. Unta, ma-prank na ni nato. Okay guys, tawagan na nato siya, guys. Maintag mo tubag na pod. Yate, unattended. So, mangita na punta si Ibog, si Choy Choy. Mintag na ni silang balay ron or asaman siya atong tawagan. Taga dili ni, silingan na mo. Hello, magana to. Hello. Ang pa layo na tong tingog. Tag magkuan. Ha? Ano maning dili manima oh. So okay guys, ang next na to kasi Hari Abar na ni siya sa Manila, kaya nang-apply ni siya tapos wala na kauli kay nag-quarantine. So ta health office siya po na tong gamito niya, magtinagalog ta kay syempre Manila health office atong dalon. So let's try. Grabe naman ni... Uy! Okay, sunod si Bungkal. Si J. Bungkal. Mentag mo tubag na nino para nanata na po'y ma-prank. Minsay health office siya punta. Busi! Kay si Bernie Corpus. Tagamuan ni. Mentag mo tubag na ni. Hello? Isa ni. Tagalyusan Health Office ni. Natraka sa site nga nagagawas-gawas ka. Mag-quarantine daw ka og 14 days. Ha? Taga-Alyusan Health Office. Nakita ka nagagawas-gawas ka. Okay po. Kailangan mo mag-quarantine 14 days kay kung makita pa daw kang na-track na kadaan. Atuan daw ka dirag ambulance. Okay po. Ay, by the way, na nagreklamo ni mo dire, Bernie Corpus? Siya ni, ikaw nino? Bernie Corpus? Dili. Nagreklamo man good ka dire good. Si Frank ang nagreklamo nimo kay nakita ka niya nga sige daw kagawas-gawas. Nadlok siya nimo kay basig magkinaon sa daw. Okay. Thank you sa information. Mag-quarantine daw ka og 14 days, dili daw ka magawas-gawas sa inyong balay. Kaya na-track na ka sa mga site. Okay. Grabe po ka, Bern!
Bern! Ano? Grabe mo ka, dili lagi ka madala, Bern. Isog lagi ka kayo, Bern. Kita ganun. Si AJ ni Bern. AJ, ga-vlog ko, ga-vlog. Kasi nga. Insoy! Yawa kasi. Kulbaan ka, Bern. Wala. Abi ko, kapaluan mga binuang lang yun. Naguta ka, Bern. Ay. Buang din dyan, no? Kawala mo ko na, ano? Play. Sige. Encourage na sila. Sige. Encourage. Ha? Encourage nga. Mag-subscribe sila sa kuha. Sige. Ingon. Okay, I would like to inform everyone to please subscribe. Ano ito yung para sa mo, ano? AJ and Telltale TV. Ugma ni siya, Bern. Makuha na ko ni siya ugma. Ma-post. EJ and Telltale TV. TV. Please subscribe. Don't forget to click the, ano? Very good, Bernie. Okay, sige, Bern. Thank you, Bern. Prank failed. Prank failed. Thank you, Bern. Thank you, Amping. Hello? Hello? Oo nga, saman nga. Saman nga. Nga. Si Nomer Sansulis ni siya. Mo ni si Nomer Sansulis? Ha? Si Nomer Sansulis ni? Wala ka lang nila. Ako minuha pa ka. Dili. Taga Mitsaya Pelt Office dai ko. Nay nagreklamo ni mo dire. Nagagawas-gawas daw ka sa inyo balay. Kailangan nimo mag-quarantine 14 days. Seryoso. Ha? Taga Mitsaya Health Office. Nga? Taga Midsayap Health Office di ay na nagreklamo ni mo diri si Frank. Putir gipatyan kong numero. Usob. Grabe, gipatyan manggo. Usob. Yes. Palong mang numero. Tara na. Anong sabak? Hello, this is Nomer Sansolis, no? Oo. Taga Midzay Health Office dahil may natrack ka sa mong site nga nagagawas-gawas ka sa inyong balay. Mag-quarantine ka og 14 days para dili ka makadamay. This is a serious problem, sir. Sir, stricto na ta karon. Kailangan nimo mag-quarantine sa inyong balay kay na site ka nga pero may kagawas-gawas. Hello, sir. Hello, sir. Ginagawa mo. Gipalong, sir. Gipalong. Grabe ka, Mer. Gay kagulo, Mer. Shoutout, Nomer Sansulis. Another prank call failed. Napunta. Okay, ang atong sunod, maintag mutubag na nino. Si Jericho Galo, akong barkada, akong classmate. Health Office, Japon ta. Midsayap Health Office. Tawag ta. Oh! Lago. Okay guys, na-remember nyo to si Mata, si Kyle Perolino. Ni-text siya na magtawag ko so try nyo to tawag si Mata. LBC na nagpadala saya for scholarship na document. Mata. LBC Midsayap. Kyle, to baga Kyle.
Ikaw na lang, Jud. Last. Tubaga, Kyle. Kyle, tubaga. Grabe di. Ingon matawag usog. Tubagon. Grabe ka, Kyle. Hello? Hello, sir. Opo. From Midsayap, LBC din ni sir, na nagpadala sa imo dire. Requirements para sa scholarship worth 500 pesos sa shipping fee. Dala na pabalik, sir. Kailangan nimo karon kwaon para mabalik dayon. Sir, 500 pesos ang shipping fee, sir. 500 pesos. Hello? Hello? Sir, From Mama niya kay sa mama. ha? Kuwanda ni siya, ma'am. From LBC Midsayap. Kailangan si Kyle lang daw, ma'am, kay siya lang ang istoryawan ingon sa nagpadala, ma'am. Ano sir, hindi pa dala dyan? Hello, nadira si Kyle, ma'am. Ano sir, hindi pa dala dyan? Mama ko niya. Mama ka niya, ma'am. Guys, mag-amin na lang ta kay lisod kayo. Hi, ma'am. Hello, ma'am. Into, kay nag-isi na ka. It was at this moment that he knew. He fucked up. By the way, ma'am, classmate ni niya, ma'am. Nag-vlog ra ko. Hindi ka balbuan. Ma'am, iba story sa ko ni Kyle, ma'am. Hindi rin. Kyle, palaban kag mama, Kyle! Grabe ka, patawag-tawag ulit, pakatawag ulit. Palaban rin kag mama. Ga-vlog ko, Kyle, ga-vlog. Sinsoy, aring-aring ka. Puti ka to eh. Lipay nang takaya kay scholarship, God. Gago ka, abinaw, kinsa dyan. Lipay nang takayo ka. Ha? Lipay nang ka. Sa lipaya? Na. Palaban mo kag mama, laguta ka, oy. Ate na ko to. Ate na, di ba to? Ilan po ka no? Butit ka. Palaban ka. Okay, sige. Subscribe ka mo sa iyong channel. EJ and Teltel. Very good, very good. So, Kyle, ikaw rin nag-backfire sa pang-prank. Lagot. Nadlock pa ko. Aminog mama na to nimo, palaban ka, palaban. Sige, dapat amping, dra, amping. Duwa ng tamo ni Roy. Si Roy ako una na prank. Sayang. Sige, lang tawa sa vlog. Ugma na ko ni post. Right, sige. Shoutout Kyle Perolino. So guys, nag-backfire ang atuang prank. Kita ang na-prank ni Kyle kay nagpalaban sa sayang ate. Nasuan ako'y uban maingon kay konsensya pud bayata. So guys, thank you for watching. Bahalag dili jud tanan na prank, pero naglalaw na pud mo hantod diri karon. So ayaw mo kalimot og like, share, subscribe sa mga wala pa naka-subscribe para updated mo sa mga latest na ako nga video. So you must stay home, stay safe, God bless, then peace. Shoutout sa inyong tanan.